Unsaman? Moadto sa ko sa kuan, sa parkinganan sa barko. Kay nag-ingon to akong amiga nga taga Manila, nga moanhi siya. Makikita siya nako dito sa parkinganan sa barko. Moadto sa ko ha. Oh, ampeng. Ya, kumusta raw ba nakita si Miguel taga Manila? Nah, wa jud ko malipay sa among panagkita. Imbes kay kita'y pangumustahon, imbes kay ako'y pangumustahon kay makikita nako. Kay bago siyang abot sa Manila. Ikaw may no yang gipangumusta, ningon man hinuon ako nga kumustang lagay sa imong asawa, ang kuna. Maayo jung lagay sa kong asawa. Insa, buti-buti nga. Nya, malipay gana nga imo pang lagay kay pangumusta. Nya, niingon pa jud nga gibuti-buti. Unsa man nakakita siya sa imong lagay? Oy, ambot ay, taka lang istorya. Sa guna.